Sa ngalan sa mahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga kaigsunan, kuniha ni Kristo mayong buntag kaninyong tanan. Ini itong pagsaulog karon Santos nga misa, ania kita karon sa ikaduhang Domingo sulod sa panahon sa Adviento. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisa ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O ganinyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanta kita sa Dios nga magagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga makagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua, linamdagan sa langit nun mong kaalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Pasiuna sa unang pagbasa. Ang tema sa paghupay sa katawhan, gipadayag karong adlaw. Ang Dios mao ang maghupay ug ang kaupayan sa katawhan. Kay iyang laro ang pagluwas kanato o pagtul-id sa atong mga agianan. Iyang giamumahan ang mga huyang, ang mga gikapoy, ug ang mga nilupigan, ug ang mga labing ubos. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isayas. Ayaw kamu kabalaka katawhan ko, nagingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem ug ingna siya nga wala nay gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala ug nga siya nakadawat nagdubling silot alang sa tananiyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo dito sa kamingawan, himuan ninyo ang usa ka tul-id og lapad nga dalan dito sa desierto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid, ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo,
ug makakita niini ang tanang tawo kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. Tungas sa habog nga bukid o Siyon, ug imantala ang maayong balita. O Jerusalem, digmantala sa maayong balita, halasinggit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga siyudad sa Huda, ani-ana ang imong Dios. Ani-ana ang Ginoong Dios, ug maghari na gayud siya. Ania siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibon niya ang iyang kahayupan, ang mga nati iyang kuguson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, pagkita kami sa imong kaayo, ugatagi kami sa imong pangluwas. Ginoo, pagkita kami sa imong kaayo, ugatagi kami sa imong pangluwas. Pamatiyon ako ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Hadol gayud ang iyang kaluwasan, kanila nga mahadlokon kaniya. Ang imaya nagapuyo sa atong yuta. Ang kaluyog ang kamaturan magatagbo, ang katarong o kalinaw maghagkanay. Ang kamaturan mugitip gikan sa yuta, ugang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang ginumuatag sa iyang mga kaayuhan, uga nga tong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ugang kaluwasan diya sa iyang pag-aagian. Kita kami sa imong kaayo, ugatagi kami sa imong pangluwas. Pasiuna sa ikaduhang pagbasa. Ang unang tema ni San Pedro mao ang kasinatian sa Dios sa panahon nga lahi kaayo sa atong kasinatian. Kini mao usab ang paglantaw sa Dios sa kahimtang sa tawo. Kasagaran ang tawo
magpadugay-dugay, langay-langayan. Apan ang Diyos mapailubon sa kanunay naghulat sa atong pagbalik ngadto kaniya. Gihisgutan usab ni Pedro unsay angay sa atong kinabuhi. Ang pagkamabinantayon ug ang pagkamatarong diin atong maulagway ang kamaayo ug kaputli sa Diyos. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Apan mga higala, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa gihunahuna sa uban. Apan siya nagpailog ka ninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo muabot ingon sa usa ka kawatan. Niatong adlawa, ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinaguok, ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan musilaob ug maut-ut ug mahanaw ang yuta uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios ug buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo aron moabot pagdali ang adlaw nga ang mga langit musilaob ug maut-ut ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlawa, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sinulat ni propeta Isaías. Ania ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo aron andamo niya ang imong agianan. May nagsinggit dito sa kamingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agianan. Busa namunyag si Juan sa mga tao dito sa kamingawan ug nagwali. Hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tao sa lalawigan sa Judea ug sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan.
Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo, panit ang iyang bakus, ug dulon ug dugos ang iyang kalanon. Miingon siya sa katawhan, ang tawo nga muanhi sunod kanako, mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuunan, kun diha ni Kristo maayong buntag kaninyong tanan. Mando sa opisina sa atuang talahurong obispo, Most Reverend Patrick Daniel Y. Parcon, D.D. Imbis nga mo paambit kaming mga kaparian o humiliya, gihangyo kami nga mo padayag o pagabasahon lamang kining maong sulat pastoral gikan sa iyang opisina niining mga misa sa Domingo, niining adlaw sa ikaduhang Domingo sa Adviento. So tuguti ako ninyo sa pagbasa niining maong sulat pastoral gikan sa atuang obispo o Hinato sa buntag, ang tanan nga mga nalatid niini ato gayud nga hatagan o pahimugatan kay kini alang manusab sa ato ang kaayuhan isip katawhan sa ato ang dioceses. Roman Catholic Diocese of Talibon, Circular Number 20-102. On the celebration of Christmas at Misa de Gallios 2020, to the clergy and the lay faithful of the Diocese of Talibon. Mga igsuong pari o pinanggang katawhan sa Dios, ang kalinaw ni Kristo nga atong tuburan sa kusog, maanaa kaninyo. Ania kita karod sa panahon sa Adviento, niining bagong tuig sa Missio Agentis. Kung sama palang unta sa naandan ang tanan, miulpot na budunta ang atong mga kasing-kasing niining daghang mga butang nga angay sa ulugon o ikalipay. Apan tungod kay ania gihapon kita karon sa nagpadayon nga panahon sa kwarantinas, magpabilin kita nga magmabinantayon. Nagpabilin gihapon ang atong mga kahadlok sama sa mga tinunan nga dito sa sakayan nga gikusukuso sa baod. Nabalaka sila og miingon, mga lumusta. Apan dili ta mamahimo nga magpabilin kanunay sa kahadlok. Taliabot ang atong tinuig nga pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo nga maisugong mihubo sa iyang kaugalingon ug nagpakatao sa mag-usa kaulipon ug nahisama kanato. Sa teolohiya kini gitawag og kenosis, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo kapitulo 2, San Pablo ngadto sa taga Filipos kapitulo 2 bersikulo 7. Mao nga bisan pa man niining tanan, maningkamot kita nga maampingan ug mapatubo gihapon ang atong pagtuo pinaagi sa ato ang mga kasaulugan. Niining panahon sa kwarantinas, kita gihangyo niining maong mga probisyon. Una, uban sa pagkigsabot sa mga LGU ug sa pag-obserbar kanunay sa mga health protocols, giawhag ang mga parokya sa paghimo ug mga pamaagi aron dili magpiot sa mga misa de gallio sa simbahan sama sa pagdugang og mga misa pinaagi sa simbang gabi isip anticipated mass sa misa de gallio o paghimo niini sa mga dagkong kapilya. Ikaduha, giawhag gihapon ang pagsibya sa mga misa de gallio ginamit ang mga modernong kahimanan sa pagsangyaw pinaagi sa Facebook Live, radio ug uban pa. Ikatulo, sanglit dili man itugot ang paghalok o paghikap sa mga imahin, giawhag ang tanan nga mudala sa ilang kaugalingong mga imahin sa ninyo o ang Batang Hesus sa ilang pagsimba sa adlaw nga Pasko. Ang pulong na himong tao,
kinutlogikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 1, Versikulo 14. Atong hinumduman nga mao kini ang sentro sa tanan natong kasaulugan, Emmanuel, siya uban kanato. Magbinantayon kita nga dili kita makadaot sa kinabuhi sa uban, pinaagi sa pagpadayon sa pag-obserbar sa mga health protocols. Simple ug dili dinagko ang atong pagsaulog sa Pasko, apan mupahinumdum kini kanato ni adtong gabii kanus-a si Kristo nagpakatao. Uban kanato ang mga anghel sa pag-awit ug himaya sa Dios sa kahitasan, gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 2 Versikulo 14. Mao nga niining Pasko sulod sa panahon sa pandemya, sama sa mensahe sa anghel ngadto kang Maria, ayaw kamo kahadlo. Gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 1 Versikulo 30. Malipayon og mabungahong Pasko kanatong tanan. Uban kaninyo diha kang Kristo, Most Reverend Patrick Daniel Weparcon DD, Obispo sa Diocese sa Talibon, ug pinaagi sa mando sa Obispo Reverendo Padre Bonere Terusios ang atong kansilyer. So mao ni ang iyang sulat pastoral nga ipadayag ngadto sa katawhan sakop sa atoang diocese. So niining ato ang pagpadayon sa pagsaulog sa Advento, ilabi na sa nagkaduol nga pagpaabot sa pag-abot sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, hinaudon tang padayon gihapon kitang maobserba sa mga protocols nga gihangyo sa matag usa kanato gikan sa ato ang mga gamhanan. Hinaudon ta. Manindog na. Karon atong ipadayag ang ato ang pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya, nangahimong tanan. Tungod ka na itong mga tao galang sa itong kaluwasan. May kanahog siya gikan sa langit. Sa langit sa Espiritu Santo. Nahimong siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod ka na ito gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubog. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sumabot ng kalibutan. Amen. Pag-ambo sa katawhan. Ang pag-anhi sa atong manunubos gipanagna ng daan sa mga propeta. Pinaagi sa pagwali o paghinulsol sa mga sala, si Juan nga magbubunyag naguna sa pag-abot ni Kristo. Diha sa minulsulong Espiritu, atong pangitaon karon ang Dios nung hinabang pinaagi sa atong mapag-ampo, diha sa atong pag-ingon, Ginoo, dali sa pagtabang kanamo. Ginoo, dali sa pagtabang kanamo. Nga ang santos nga simbahan magbadayag sa himaya sa Ginoo aron makita sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali sa pagtabang. Nga ang mga Kristohanong pangulo magbudlay alang sa kaangayan ug kalinaw nga nagagikan sa Dios nung kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali sa pagtabang kanamo.
nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayohan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali sa pagtabang kanamo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton og gubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali sa pagtabang kanamo. Nga ang sulugoon sa Diyos Teofilo Camomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali sa pagtabang kanamo. Nga sila kansang kamatayon atong gihandom, makatagamtan sa kahayag, gupasaylo o kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali sa pagtabang kanamo. Labing mahigugmaong amahan, tanawa ang mga panginahanglan sa imong katawhan ug itugot ang among mga pangamuyo samtang nagandam kami usa ka dalan alang sa imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo nako kag inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg maya sa ngalan alang usab kaslanan sa tibok nga santos nga sinta. Magapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsanon namong pagampo sa og sakripisyo. Ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron ni nag-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangi mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Kalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya upan, may pasalamat ka ni mo, may pikas ug may hatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, may hatag niini ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bago tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Yesu Kristo, magkaiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuo kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Santo Papa, ni Patrick Daniel ang among obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay, malaungon nga bawanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himo kami ang ayan na makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daigon o amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi ni Kristo, diha uguban kaniya, ang tanang pasidungog ug pagdayi. Kanimo Dios nga amahan, nga makagagahum kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa mano katong gamiton ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nangihon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa panag-inig suunay, ang panagdait manaa kaninyo. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawas ni Kristo.
lihum manindo. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo, sa imong lawas o dugo pinaginining sakramento, tudloy kami nga palabihon na mo ang mga butang langit nun kaysa mga butang nga kalibutan nun. Kini among ipangayo, pinagini Kristo among Ginoo. Orasyo Impirata, kitang tanan. Diyos among amahan, nasampit kami kanimo, nining panahon sa mong Panginoonlan. Ngaunta mo panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19. Mamikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa mong kaigsuunan o nagiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao ang itahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus na nagdala sa makalilisang mga sakit. Iyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga huna-huna sa mga doktor na nagalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos o dinayugan sa gugma o kaluoy. Kanila usab mga mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamahanan o kanilang mga pribado ng mga ahensya nga nangita ang kasulbaran sa maong pandemya. Matanong ka sila sa imong Diyos ng lamdan. Nangaliw po sa kami kanila na nayagong sa mga pandemya. Mahatag ang kapagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itaniyag ka na mo ang grasya na magkayo sa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nakinanglan. Kiniya mong ipangayo, pinagi sa mga Ginoong Jesucristo, imong anak. Nagbuyo o nagahari, uban ka nimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo. Di pahibalo ang tanan nga walay pagpanaygon nga tugutan sa atong simbahan karong panahona. Hinautunta nga masabtan kini sa tanan. Gipahibalo ng daan nga gawas sa misa sa kadlawon o misa di galyo, aduna usab kita'y misa sa gabi'i o simba sa gabi'i, nga pagasugdan karong umaabot Disyembre 15 sa alas 7 sa gabi'i. Ang misa sa kadlawon usab magsugod sa alas 4:30 sa buntag. Aduna usay misa sa mga kabaranggayan nga sakop sa Mountainside o Seaside, ang oras alas 5 sa buntag. Ang mga schedule gipadala na sa mga kapilya sa kabaryuhan. Sugod karong adlawa Domingo Disyembre 6 ato nang ibalik ang offer sa parokya. Tungod kay anaa pa man kita sa pandemya, magbutang usa kita og lamisa sa atubangan aron butangan sa mga offer. Dili sa dawaton sa pari ang offer sa mga tao, ibutang nato sa lamisa. Mausab kini ang may tabo sa mga misa apil sa mga kabaryuhan sa ilang misa di galyo. Alang sa kasayuran sa tanan, ang mga sponsor sa misa di galyo maulang gihapon susama sa mga miagi nga mga katuigan. Kung nakalimot ka mo, palihog lang pangutana sa opisina. Mabasa usab kini sa mga sulat nga gipadala nako sa mga moderator sa mga kapilya sa atong parokya. Karong umaabot nga Martes 28 ning bulan sa Disyembre, mao ang solemnidad sa Immaculada Concepcion. Mao kini ang atong pagasundon. Santos nga Rosario alas 5 sa buntag, Santos nga Misa alas 6 sa buntag, wala nay prosesyon ug uban pang mga kalihukan. Alang ni atong mga katawhan o pamilya nga misagop o nagalima sa mga bituon sa simbahan, palihog ato nang silang dadoon diri sa atong simbahan karong Disyembre 13, adlong Domingo aron atong usahon sa pagtaod o pagpahimutang. Ang atong misa karong maabot nga Pasko, atong pagahimuon sa Disyembre 24, adlong Webes, alas 8 sa gabi'i. Pagkaugma, Disyembre 25, aduna usab kita'y misa sa atong simbahan sa alas 8, alas 10 o alas 5 sa hapon. Mausab kini ang may tabo sa bag-ong tuig.
Ang misa pagahimuon sa Disyembre 31 adlang Huwebes alas 8 sa gabi. Pagkaugma iniroono adlang Biyernes adunay mga misa sa alas 8, alas 10 ug alas 5 sa hapon. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadanggug mao kalinaw ni Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan.